Nga nigawas ang mga pasiaw karon nga asa na lamang gyud dayta mo lugar ani mubaktas tulison kung musakay tukon unsay mga komento diha ka Juman Abi. Sige daw day si Inday Melissa unsay ingon Inday bisag unsahon natog amping kung naa diri liki nga tao wa jud tay mahimo pero musukol ta oy Siliki sukol gyud oo kana ra pod pero kagapon ba nalibog ko atong driver na nagsakyan sa POJ kakita na siya nga gituok bitaw to sa pasahero iya pa man gyud gipadagan og layo-layo ito siya ni undang diba dili ba to kuan radyo mandong kaya ang iyang katarungan adto daw niya ihunong kuno baga kita siya enforcer pero ako siguro driver ato bisan na lang og kanang ikuan nimo basta naitaw mag-create kag senaryo nga alarma ang tao siguro ng mga sibilyan mutabang man gyud na kana lang gyud pod radyo mandong ang ako dahil sinhadlok siya kay although naay information nga wala hinagiban wala ta kabalo pod no ang ako kani pod sa side lang pod siguro sa driver nga mato siya naay enforcer para magpatabang siya kay authority kay kung siya basi madamay pa pod siya radyo mandong na kay gituak manggod kana lang 15 segundos ragog ka nga matuak ka day sus wa na kay oxygen collapse bang gani ka kana ang ano pud ana basing gihulga pud siya sa driver padayon la ay sa katong nagtuok nga padayon lag ano diha kay kung dili gani ako pa ning tukoning mga ingon ana nga istorya pod no mao to siguro nga may nalang gani nay nagpakabana nga mga laing pasahero nga nay pasaw katong na-start trending unsa ganito ka Jumandong katong members LGBTQ kani mga netizens no kani bugat na insidente gali kuyaw kay sila basa kay napagan ang ato ang kapulisan kay naana ang mga netizen nga may pa nga membro sa LGBTQ kay una dali ra kay naka-responding naka-rescue ang ato ang mga kapulisan dugay kaayo kita pa to kagahapon pero lami kayo ang pusing no para bitaw ka nang murag directed ba no murag nagteleserye ka murag teleserye hindi pa sila related ato sa ba no murag duda gani nako nga ko ato kana mo makita grabe protective kay siya kay ako kung ako dili nako kaila ang katong dili siguro depende kung naagid siya kanay nga care gyud siya unsa gyud siya mutabang gyud siya pero tama tong punto nga basing kaila pud niya basing kaila niya may makita man nimo ang gesture sa babae nga murag feeling niya atong tungura safe nako ani niya diba yung be safe mo dito ang kanta diba kanang naagi hapoy ginapagaan lang nato mga kasama mga insidente nga bugat kayo mga igala sige na pangitala to kanang asa magita pares ani moingon taog kanang nang hadlok na mga tao nga bisan asa na lang dili safe gibuhatan og meme sa kining netizens diha nga kung musakay kung mubaktas asa na magita mo lupad na lang siguro ani ka manabi sa paingon sa uban diha day yes na pag nag-comment din himuradog hatag ayuda pinili rapod asa naman mo palistahan ni oy ang mga netizens yun how yun kayo basta mga komedya yun ba mangita yun og way nga mahimong positibo dito na lang daw sila sa akap radyo mandong radyo manabi dito na lang daw kato na lang daw ilahang pilion